Nana pag-story mo, pe. Nag-story na ko. Oh, nana pag-story mo. Nag-story na ko. For to this video, makit nag-story na po ni Kajin. Ate ka, pre. Ato kong lolo, pre. Grabe. Birting ko gana to, pre. Kakusog Liman di lagi si ka, pre. Lolo. Kana lagi usa ka sakong bugas, pre. Anaon ra na, pre. Tagsa ka bukton ra na, pre. Usa ka sako ri. Anaon ra, pre. Hala, kaisog di si Lolo. Yan ra. Hala. Igwat ang lubot. Boy, ka-easy ko na imong lolo, pre. Tagsa ka sako ra ka na bukton. Akong lolo, pre, kay ang truck ato anaon. Hala. Usahong truck. Wow, kaisog. Oh, ang lakaw, ana ko lubot. Nagtimbot-timbot na sana. Truck. Tang bigyan ng Okay, ana to ko sa grabe, gidi gyud basta-basta ni mong lolo, pre. Di lagi mo basta-basta tong lolo, Daon pre. tayo, Lolo. Liman ko ka truck alsahon. Okay, ana ko sa. Ako lolo, pre, grabe ka hingigo, pre. Di na makalupi mo lolo. Grabe ko abis sa piting layo, pre. Naon raw, saitan raw. Igo. Sa igo. Agad ka. Bisag unsa ka layo, pre, igo, pre. Kanang langgam piting gamaya, pre. Ingon nagmuta, pre. Anam na. Ay, wala ko na. Igo. Igo. Mahigsak. Grabe, Hala, gigo may ako lolo, pre. ka na. Ang anak ko sa nga. Di na kalupis ko lolo, pre. Naon ra, pre. Batuon ra sa unsa kalayo, pre. Igo langgam, pre. Hala. May pagkatuyang usa. Iyot paluping usagit. Siya, grabe ko ginigo na mo lolo. Bansaya ato ah. Grabe ko ginigo Layo na mo kayo lolo, pre. langgam. Mahigo gepon. Oh, gibato ra. Hala. Nga, mahigsak gepon. Nga na usa. Pre. Ang kamuti nga tinanam sa kong lolo, pre. Ang unod nga ni ginak-a, pre. Kasi mo ha? Kamuti ba? Kanang kasaba ba? Anak. Oh, kasaba. Ayaw. Kasaba. Saba. Planted my grandfather, pre. Oh. Na English Oh. pa. Ano siya? Ang unod nga ni ginak-a, pre. Mo to nga anak tong usa. Uy. Gamay na, pre. Gamay. May pasa ko. Gamay na, pre. Ang kamutis tinanom sa lolo, pre. Ang unod, pre. Nagarak, pre. Hala, kadako. Wala man cellphone. Mo to anak tong tarong, pre, ha. Lagi, ang unod lang yung sa kamuting tinanom sa lolo, nagarak alge, pre. Hala. Wala man nagkuhan sa egg. Pagtarong, pre ba, imo day lopig day ang unod sa kamutis ko lolo, pre, kaya ani ra girakon. Tarong ba, igo ka niron. Tarong ba, igo ka niron. Igo ka ning kamuti. Dere yun. Nasuko na dong usa. O, nga na siya, pagtarong ba, ako ng unod sa kamuti si mong lolo. Ako nga ni ra magirakon. Igo ka niron. Yaman sa ako sa. Botong usa ni anak, lagi girakon lagi, pre. Tarong lagi. Ang kamuti ko mo. Pagtarong lagi. Mag